Kapulisan sa Dakban sa Lapu-Lapu andam na alang sa deployment ug mga adlaw. Gipahinumduman ang kapulisan nga magpabilin silang non-partisan. Si Luan Mirondina sa report. Sa yuganihang buntag, gipahigayon ang pre-deployment briefing sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police. Ugma na gikatakdang dadon ngadto sa mga islet ang mga VCM ug ubang election materials alang sa final testing and sealing karong Biyernes. Busa gipahinumduman sa taga-COMELEC ang kapulisan sa mga angayan nilang buhaton. So ato lang na siya gisgutan gini ha unsaon na to pag deploy aron ang police po makibaw sila unsaon po nila pag secured. Ang ako lang warning, do not use armed persons because we will definitely catch them. Sayang kung nakadaog ka pero naman ay tulubago na kaso violations. 10 personnel each station. It is an officer-led. Yes. Samtang subling gipahinumduman usab sa City Director ang Lapu-Lapu City Police nga magpabiling non-partisan ug likayan ang unsa mga lihok nga posibleng madudahan nga may gipaborang kandidato. We directed them na politely refuse na may gihatag sa mo ang honorarium sa mo or para palit og kaon. This time siguro murag tulon laway lang sa ta kay para siguro nato nga dili ta pagdudahan. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisda.